Marcos Kapitulo 2. Og sa misulod siya pag-usab sa Capernaum, sa tapos ang pila ka adlaw, gidungog nga siya didto sa balay. O gilayon, nanugok ang panon sa mga tawo kaniya, hangtod nga wala nay kasudlan, bisan pa sa haduol sa pultahan. Og iyang gisulti kanila ang pulong. Og miabot kaniya ang mga nagadala sa usa ka taong paralitiko nga giyayungan sa upat. Og kay wala sila makahimo pagduol kaniya tungod sa panon sa katawhan, gibuslutan nila ang atop sa tungod niya. Og sa nabuslutan na kini, gitunton nila ang duyan nga ginahigdaan sa paralitiko. Og sa nakita ni Jesus ang pagtuo nila, nag-ingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo ang imong mga sala." Apan may mga iskriba nga nagalingkod didto